Hi guys! Welcome back again to our, say it, Radio Vlog. Radio Vlog. So, ano yata usap guys sa panibagong sugilanon ni nga to drama nga en flagrante delicto. So, dapat, ang sa takaron, may Martes, dapat katurad yun ng Domingo guys. Pero, karon po ka-edit kay, guys, ako pang gi-intro gito guys, or sa atong pa-outro no, sa atong drama nga, latest upload na to karon nga ningon kunan yan hinapod mi katiil. So asking time nagbiyahe mi gikan mi Davao City gahapon din lahos na pud mi dinhi. So mo to na ko ka-upload, but don't worry guys, kay upload man gyapon na to na delay lang siya for almost 2 days. So okay, so sa mga di ganahan guys mamati sa tong pa-intro, you may forward the video guys. Ng estimated time 5 minutes ang minimum, then the maximum is 9 minutes. So paki-forward na ako guys sa tong video sa mga di ganahan mamati sa to ang pa-intro. So as of now magbasa sa ta sa inyong mga gipang comments, which is inyong mga pa-shout out or mga reaction. And sa mga wa pa naka-subscribe labi na sa mga baguhan, please don't forget to subscribe on our channel para every time na may upload dire sa YouTube channel ay matagaan mag-notification nagikan sa amo atungod kay na ako ka-collaboration na si Tito Dodong. Say it. Na si Dodong Variety Show. And as of now, nagka-collaboration mi para mao sa guys sa mga dramas kay busy po dyan sa iyang mini itinerary. And sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment na lang ko sa baba guys para ato nang mabasa nagpa-intro sa to mga upcoming dramas. Okay, so karon magbasa sa ta sa inyong gipang comments. Pero nakihulam ra po ko guys sa iyang cellphone ba ambot lang unsa ni siya pag-open kay naka-lock ba ni. God. Sa photos. Oh, ayan. I told you, kailangan siya og finger passcode. So, wait lang guys. Ito sa tuon. Tabi be! Finger! So, kailangan siya guys. Hindi siya halata ang iPhone na. Kaya magong casing na siya mga block. Ang password kay kuan. Again sa mga diganhan guys, pamati sa to pa shout out, paki-forward na lang ko guys sa atong video nga 5 minutes ang minimum, then the maximum is 9 minutes. So paki-forward na lang ko. So as of now, magbasa sa okay, so the first commenter guys natong basahon. First time ko magbasa sa iyang gi-comment si Sir Roy Patindolo. Ay again wrong. Roy Patindol. Correct me if I'm wrong. Roy Patindol. 23 hours ago. And gito siya nag-comment guys. Ato ang latest upload nga. May asim pa ako. Among baby. Damulag na. Nako naman ang baby. And matod niya diri guys nga. Wala jud mabuntis sir no. Dugay naman mo. Sige juwawa. Tagbawa jud na sir. Kay hapit nara na mo sugot ni Jigger. Oh my God. Ikaw sir Roy Patindol ha. Pero wata ka sayod kay basin di ay basin di ay nasud basin di ay og ana ni guys no nagburos na ni si kuan si Lizel wala pa lang jud siya ka kuan kanang wala pa mga so kanang magbuntis bito kanang wala pa siya nangala wata ka sayod pero tubag pud bro pagkabalong. Okay, so kani si Lizel guys, hapit na po siya guys na sugot gito kay Jigger guys no. I mean kanang sa kadugay-dugay na panahon guys nagkauban sila ni Jigger. Karon pa jud guys nabati ni Lizel ang kaprog ni nalani iyang atay guys ba? Atay or heart. Nalani iyang heart guys na kanaganing nagpa-luoy-luoy gito si Jigger ngadto kay Lizel. Na-touch siya guys kay syempre sa gipakitang batasan ni Jigger nga to kay Lizel and kayo guys no niya gipawawan siya sakit ka ng mga istorya pero matud pa niya sagana na doon yung mga istorya nga daot niya paghiman-himan guys karon na nakita niya guys si Jigger nga nagpaluoy sa kanya nagibuhat ra ito ni Jigger sakitan siya gipaulawan para yung feelings guys kana ganing dili siya ma in love pero unsa may nakuan guys na in love man jud noon siya nga to kay Lizel. So ang gugma di jud matun ano. I mean kan di jud matudluan. So unsa man jud nato na kay gugma man jud siya.
sa isa ka probinsyana matod pa niya na di jud kuno siya mahigugma og isa ka probinsyana lamang. Kaya yung mga ex guys, puros mga niyamanin. Unya iharang young heart na nahigugma noon sa isa ka probinsyana, di ba? So di jud siya mosugot. Okay guys, proceed ta guys sa laing laing commenter. So the next commenter si Monica Pon Espinas Casimero. One day ago guys, and gito gyapon actually most of our commenters guys gito ang nag-comment sa to ang drama nga mayasim pa ako. So guys, share ko lang din ng pagpasensya nyo na guys ang atong pa-intro gito or ato ang pa-outro tugod kay wa ko'y gana maghimo og gana or wa ko'y gana magpa-shoutout ato na time tugod kay mulargahay mi og Davao ato. So ako na lang yun na maka-video ko. So kung namati mo to, thank you. Kung wala, appreciate ra pud gyapon ako kay wa jud kana ato guys na maghimo-himo og video kay busy jud kaayo ko no ato na panahon na kay nagligpit ko guys the same day. Okay ra ta nakaligpit ko daan nya kay biglaan among lakaw so nagligpit ko. Samtang sige ko kuan ako ginuhuna sa samtang sige ko video nya usa na lang ana na lang ko walay pulos ang akong kuan no. So thank you so much gyapon sa mga namati. Kapag pasensya nyo na kung ako'y ganap naghimo og intro or pa-outro sa to anja mga mayasim pa. So kung asa tong pinaka kanang view kanang top drama na to mapuno oy pangit kay ko nakahimog intro or pa-outro. So baliktad kaayo. So mo to mga pangit atong pagkahimog intro o pa-outro. So matud pa ni Ma'am Monica diri ang Kulbahinam jud gwapa, sana masundan dayon og upload ang sunod episode from Ormoc City, Leyte. Mega love shoutout tayo guys sa mga taga Leyte. Mega love shoutout. So ang taga Leyte, gito man nagyon sa Surigao nang no. Wala uga palo. Lagi kay taga Leyte man si Ate Sharon. Hi guys. Okay, proceed ta guys. So the next commenter si user one day ago and gito gyapon siya nag-comment sa mayasim pa ako. Matod niya diri guys niya dapat lang magpakilig-on kay dapat lang na magpakilig-on ka punyong kay isa ka dakog problema ang ning abot nimo. Bitaw dako kay ni abot na problema ni punyong. Sa daw nabulol mo ko eh. Take 2. So dako kay ang problema ang niabot kay punyong tungod kay aside sa kanaganing lisod ba ning problema guys na labi na pagugma na ang isgutan. Nya isa ra kabuk babae. Yati jud mo na di ko ganahan guys ang istorya og nakoy kauban kay mo react dayon na. Nagimo ko reaction video just baby sige react. Nagubay ang naong na yung kung gusto dyan ang gugmay ang hisgutan. Ano to ba? Ano ito reaction ni mo? Okay guys, di na talaga pa istorya kay taas na ito pa intro. Ano na guys, ang atong drama nga in flagrante delicto. So, the other commenter, sunod na ito basahon. Tugod kay taas na ito pa intro. Okay, just keep on listening sa atong drama nga in flagrante delicto. Unsa pa sunod ganito? Naabot ang tanod. Nasakpan siya sa akto. That the suspect was caught in flagrante delicto. In flagrante delicto. Mga kasama, kumusta? Sa negosyo, nagkadayang kamaagi sa diskarte ang himuon aron sa pagdani sa customer. Bisan sa mga ginagmay negosyo, anaag hapon ang diskarte sa pagpanglimbong. Mga kasama, kapinawa kinilaing modus sa pagpangilan. Nagiuluhan og lambos, nagisabak sa tulamanon, en flagrante delicto. Planggana! Balde! Lig-on ang barato! Planggana! Balde! Lig-on ang barato kayo! Wow, wapag iko'y halinda. Huwag iba da mga tao da. Oh, yun na. Kanang sa unahan. Doon na nagtapo ka mga tao. Anak ko diha. Mga mister o mga misis, di mo magbahay kung mapalit pa ni akong balde o planggana. Di ni mabuak, bisig ilambus pa.
Oh! Pakita na mo, ha? Pakita na mo. Usa kalig ning balde nga akong gibaligya, ha? Ilambos ko niya, ha? Pakita na mo, ha? Oh! Ah! Oh! Oh, ha? Ha? Oh, kita. Kita mo? Kita na mo, ha? Wa mo buwag ang balde nga akong gilambos, no? Oh, lahi pa tong balde, wa na. Bungkag na. Kining balde na ko talagsaon kini. Talagsaon kining balde sa Pilipinas. Imported ni. O, limitado ng stock ini. Napailan kong maligay. Sigurado, magpalit ko mo ini. Kini planggana. Tanawan niyo. Kini planggana, oh. Tanawan niyo planggana, ha? Ako nilambos, ha? Hoppa! Oh! Oh, ha? Oh, kita mo? Kita mo sa planggana? Wa, mabuak akong ilambos. Awa, ha? Ako ning yatak-yatakan, ha? Ha? Tanawa. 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 Wa mabuak ang planggana. Bisag akong giyatak-yatakan. Lain pa na yung planggana, ha? Nabuak na ni. Sige, sige. Ang gusto mo palit sa kumbaldi o planggana, nga dili mabuak, linya na mo. Linya na mo diya. Pila main nyo. Tako adag imong baldi o planggana, dong. Punyong, dinhidi ay sa kalibutan ba? Dunay di mabuak. Dili mabuak. Oo, dili mabuak. Sama ba pananglitan sa kung panumpa nimo nga dili mabuak? Oh. Mabuak man ang buak. Apan kining akong gugma, way pagkabuak. Saba ni mo diya, Punyong. Oy, migara ka sabda. Na ako ipakita ni mo, Punyong, nga dili mabuak. Baldi man lagi ni uplanggana. Oo, ako nang napalit na itong nanuroy. Biliban ako, Punyong. Bisan o gilambos o giyatak-yatakan. Wala buak. Kuya wagod. Suwayi og lambos, Punyong, kanang baldi o planggana. Makakita ka nga di na mabuak. Ako ning ilambos? O lagi. Aron ka kita ka nga di na mabuak. Hindi ta. Tara. Usman, ilambos ko ning baldi, ha? O, sige, sige. Oy. Oy. Nabuak pa lagi yung baldi. Kada ko nung planggana. Ilambos na, Punyong. Bebe, hindi planggana. Ilambos yung planggana, ha? Oy, siring. Ingol ka nga dili mabuak. Bisan og ilambos ang napalit imong baldi o planggana. Nabuak pa lagi na. Anong nabuak man? Siring, nagduda ko na. Nagduda nga unsa, Punyong. Nagduda ko. Nga nailad ka itong manindahay. Nga mula muslambos yung tinda nga baldi o planggana. Unsa? May pagkalipat sa mga tao sa kong modos nga lambos-lambos. O sila kay bawo nga ang ilambos kong baldi o planggana, ang original. Pug maulay dili basta-basta mabuak kung ilambos. Ang uban kong baldi o planggana, kinopya lang ang porma sa kolor sa original. Diyas unahan. Mohonong ko diya. Ug ihagad ko na po ni tinda na kong mga baldi o planggana. Kita mo sa baldi, Brad. Wa maunsa. Bisa ka mang liki. Wa. Kusog ito pagkalambos na ko, pero ba? Wa. Way buak, ha? Kitagin mo, ha? Pali. Okay. Linya na mo. Ay, pila may mo. Anong nanghagis mo nga? Iyay, hubog man ni. Brad. Anong nanghagis ka? Wa mang ko manghagis, Brad. Nanghagis ka? Dewa, taon ko mo nang hagis, Brad, oy. Anong nang lambos mo nga?
Boss, nanindar taon kog balde ug planggana, boss. Saba kayo. Tunga ng gabi. Magsaba-saba pa ka? Ito nga gabi adlawan pa man ron, boss. Boss. Kung sa tawan, ay kung ilara, hindi pa ko hubog. Magkaklaro pa ko. Kaklaro ang buwan, Ha? takdur gani na. Uy, boss, adlaw man na, boss. Di man na buwan. Buda! Ay kung ilara, Na. biin na nun. Yara mahuman niya itong lalis, boss, ha? Kanang babae. Ato na bungutan nun. Day. Day, diri sa. Kining. Day, kanang nami pangutan na ni mo, day. Unsa man ron? Adlawan o gabi Ay, usyala to pangutana ni mo, sir. Adlawan ron o gabi Ay, sorry kaayo, sir. Dili man ako makatubag ni Ana. Dili man gud ako taga dinhi. Balde nga dili mabuak! Planggana nga dili mabuak! Bisan ilambo si Bunal, dili mabuak! Palit mo! Diya sa skina Iagad ko di akong tinda nga balde o planggana. Kakita mo ina ako mga balde o planggana, Brad. Bisag ilambos pa ni di mabuak. Igso, Ah, ako ni din nga pwesto, Igso. ah, Ayaw pa na po pwesto, Igso. Igso, kadiyot ako din ni Igso. Mudi mo lang ko kadiyot. Ayaw lang nga, Igso, ah. Kadiyot na ni Igso, kadiyot na. Unsa man, gusto kang himuot kang assistant? Doon ka komisyon. Sa akong mahalin nga balde o planggana. Ha? Gusto ka? Oh, sige, Igso. Aron makakorta ako. Mga amiga, tanawan niyo akong balde, ha? Ako ni ilambos sa akong alalay. Ay, sa akong alalay naman. Ni mahimong lambusan ko ni alalay na ko. Ako ni ipalambos, siya akong palamboson. Ipalambos sila sa akong alalay, ha? Igso, Igso, ilambos. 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 Oh, ilambos. Utan man kong sugo. Ilambos yun. Karon, ilambos na ko. Kusga. Oh, ha? Kita mo sa balde, ha? Ha? Maun sa ilambos, kita pa mo? Nahilo mo gud mo. Sigay yung mga mata, ha? Migo, Igso, puni lambos. Kanang pinakakusog ni mo, lambos sa balde. Kusga! Kanang pinakakusog. Pakita sila, Lambos. Klaro kayo ni. Oh. Muhunat ko og maayo. Sige, lambos, ma'am. Ya, Igso. Haya! Igso! Ako may nalambusan ni Mos Balde. Hola. Nasip ka tog lambos, Igso. Nasip ya. Kitay, wa ba mabuak ang balde? Wala na buwak ang balde, Igso. Ang imurang nawong ang nabuwak. Baldeng dili mabuak! Plangganang dili mabuak! Palit mo! Dili mabuak! Baldeng dili mabuak! Plangganang dili mabuak! Baratura! Palit mo! Ponyong, Ngano, Palit Siring? mo! kanang tawhana nga naninda og balde o planggana. Ipunal! Kay ngano man na siya? Siya ang nakailad dako. Siya? Napakitoon na mo, Brad, ha? Sa kalingkod niya na akong balde o planggana, ha? Kini akong balde o planggana, importe ni. Ug tagsar ni dinis Pilipinas. Mao ni balde o planggana nga bisag ilambos. Dili mo buwak. Pakiton mo na ko, ha? Kining balde, ha? Nawawan niyo, ha? Ha? Kita mo sa balde? Wa na buwak. Bisag akong gilambos. Kining planggana, ha? Tanawan ninyo, ha? Ilambos ko sa ni. Awa nyo, ha? Tanawa. Wa mo sa planggana, bisag akong gilambos, oh? Okay. Sige. Linya lang, ha?
Kamay lang nabilin nga baldi ug planggana. Kamay lang. Palit ako anang baldi og planggana. Okay, ma'am. Sigurado nara mo. Tanaawa ninyo. Giunsa mo ani niya pag-ilad. Uy, ma'am. Unsa ko lang istorya nimo? Nailad ko nimo. Nakapalit ko sa imong baldi og planggana nga gipatuon imong dili mabuak. Tinuon mo bitaw. Ha! Maayo kay kang buda og limbong da. Tanawa ninyo ha. Tanawa ninyo. Punyong. Sige. Usaw man ninyo. Usaw man ninyo. Awa ang baldi kaya gipatuong di mabuak. Nabuak sa usa lang kapag lambos. Punyong. Ang planggana. Tanawa ninyo. Nabuak ang planggana. Gilad na niya mangilad na. Ako mangilad ko? Ano siya mangilad? Oy, ay mo pati pasangilin taon, oy. Sakpan ka na ba? Mulimod ka lang yapon. Bistado lang imong modus. Ang gamit ni mo sa paglambos, mo ang original nga brand sa balde o planggana. Nga dugay mabuhat. Apan ang imong ibaligya sa mga customer, mga pike. Kamo ba? Ayaw mo pati pasangil taon, oy. Pasagil paghihapon. Nagkaklaro, ana. O sa iuli! Iuli ay! Bay, kung dili ni mo iuli ang kwarta nga to sa imong mga nailad, dili na balde o planggana ang ilambos. Ikaw na ang ilambos. Unsa? Mao kadto mga kasama ang sugilanon nga naguluhan. Lambos! Nga gisabak sa tulumanon. En flagrante delicto. Mga kasama, kumusta? Kung problema sa ngipon, ang dentista mao eksperto nato nga kadukulan. Daghan pod ang mga malpractices nga nasakpan sa pagpangibot sa ngipon. Ang uban nga mga malpractices kay dunay ay mga mitrabaho sa pagkanetista apan dili tinuod nga dentista. Kini ang dugukan karon sa atong sugilanon nga naguluhan. Pike nga dentista nga gisabak sa tulumanon. En flagrante delicto. Unsa, Nancy? Muundang ka og eskwela? Oma, First year college ka palang gani sa imong kurso sa dentistry. Muundang ka hinuon? kapoy eskwela mo eh. Unya, mag-unsa man ka kundi ka motiwas og human sa imong kurso. Magtukod ko klinik. Clinic? Unsa ka clinic? Dentistry clinic. Unsa? Ay, kanindot. Galanti ka yung tanaw na akong klinik sa mall. Kisa may magduda nga dili ko tinuod nga dentista. Di ba? Musod na ko sa klinik. Magpaabot ko og mga pasyente. Pa-check up unta ko, Dok, sa kong ngipon. Oo, sige. Sige, irag og tarong, ha? Unya, nga og dako, kay tanaw na to kung asa dapit ang problema sa imong ngipon. Uy, kadako og dunot sa imong ngipon. Kadako og dunot sa imong ngipon. Mao ba, Dok? Nanghubag ang imong lagos, oh. Nanghubag ang imong lagos, oh. Di ay, Dok? Kinahanglan na ning ibdon. Kinahanglan na ning ibdon. Dok, nganong imo mang gibalik-balik ang imong istorya? Wa man ako balik-balik ang akong istorya. Miiko lang ang akong istorya tungod sa kadako sa imong bakba. Usa? Joke lang. Usa man, andam ka na nga ibtan og ngipon? Dok, kuyawan magkuno ko eh. Aron mawagtang ng imong kuyaw,
kinahawag laom. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. So, nakarelax ka na. Nakarelax na, Dok. Ayaw pag kulba-kulba. Permiro pa mangulin akong pagpaibot sa ngipon, Dok. Ay, mata naman ang hinuon ko sa imong kakulba, uy. Kulbaan sa ka, Dok. Kulbaan? Kay primero pa man po din akong pag-ibot og ngipon. Nancy, masakpad ka gani anang imong binuang. Nga di ka tinuod nga dentista, apan nagbutang ka og klinik og nagpatuong dentist. Ay, iya malang diskarte sa kinapuhi, ma. Diskarte lagi unta. Kung legal pa na. Illegal man ang imong gihimo. Pasin og dunay mo reklamo nimo. Aw, magpaabot ko nga dunay mo reklamo. Sige, lingkod og tarong, sir. Gikulbaan man ko, Dok. Aim na sa ning tambala, o, kay makapaisog ni. Sige. Unsa na? Isog ka na nga nakainom og tambal? Oh, Dok. Isog na ko. Di na ko mahadlok ka mulook sa muibot sa kong ipon. Gusto na ko, Doktor, nga matarong og angay nga kong ipon. Dogho na ko ikong dentista nga ipatrabaho ani Dok. Mao ba? Unsa man day problema? Kung putlan ang akong ipon sa ubos, mo siwil sa ubos ang akong dila. Kung ang babaw pa na akong ipon na putlan, adto sa babaw mo siwil ang akong dila. Sayon ka na. Aron dili na mo siwil ang imong dila gikan sa imong ngipon. Unsaon man, Dok? Putlan ti kag dila. Unsa man ning imong clinic, Nancy? Nakadaghan ba aning mga awards o certificates? Ay, ma, tan-aw lang, ma. Hoy, Nancy, pangilad naman yun yung klaro ang imong gihimo. Ay, kung ilad man ni, bubintaha ni kay disente. Naapa ko'y disenteng pagpangilad. Way ilad nga disente, oy, Nancy. Ma, pasagdi lang kung una ko aning akong diskarte ko. Way mahayay, Nancy, ha? Kung simbak kog dunay daotang sangputanan kinig imong pagpatuong dentista. Ma. Ako tadi paklining nga, Dok, ang akong ipon. Okay, sir. Nga palihog, sir. Dako-dako ginig trabaho onda aron malimpyo ng imong ngipon. Sige, sir. Ato nang sugdan, ha? Sir, tanawa ko no palihog ang imong ngipon kung nakauyon ka ba? Dahil sa amin, sir, oh. Smile! Chalang! Di ba maayon ang imong ngipon, sir? Nganong natangtang naman yung duha na ko kang ipon? Akong giibot. Imong giibot? Oh.
Nagpaklinig naman ko sa kong ipon. Wa mo ko instruction ni mo nga ipon. Kung wato na ko ipta ang duha nimo kangipon, mag-ab-ab ang ilang dunot. Og matakdan ang mga maayo pangipon. Oh, bisa na. Nagpahibaw ka tandaan ako nga mao na imong himuon. O saan na lang ron? Pangag na kong tanahon. Kabala ka, sir. Tauran lang nato og pustiso. Di ko gusto na pustiso. Ako maanad na. Aw, maganad-anad ka. Mag-anad na nagpustiso? Maganad-anad og kapangag. O siya! Yan ako sa opisina sa Professional Regulation Commission, kung PRC. I-check na ko kung lisensyado mas PRC katong dentista nga nagkapapangag sa kong baba. Sir, ako nang kibalik-balik og check ang among file sa PRC. Niyan ang pangan nga giingon nimong dentista. Wa may record ang PRC siyang pangan? Sa ibot mo ipasabot, miss? Posibleng peki tong dentista ang nakaatiman sa imong ngipon. O, peking dentista? Classmate, kami sa NBI, nakadawat na niadto og mga reklamo nga dunay mga klinik nga ginuma og mga piki nga dentista. Nganong kitawag man sila piki, classmate? Piki kay muhimo man sila og trabaho sa dentista. Magbutang og maayo nga klinik. Magbutang sa ilang office og fake nga mga certificates og awards. Piki silang dentista kay wa man sila kakuha og lisensya gikan sa PRC alang sa mao nga propesyon. Di ay ba? Ha! Dako na magdanyo sa atong piking dentista din ako. Unya, unsa man atong i-entrap? I-entrap? Ako lang ipatanaw ang akong mga ngipon, Dok. Okay, sir. Nga nga palihog, sir. Oh. Uy, nanghupag man ang imong mga lagos. Ato ning kliningan, sir. Ikaw ang may baho, Dok. Ilimog-mugdan ang imong baba og tubig, sir. Oh. Okay. Luwa, sir. Nga. Uy, namilit man og maayo sa imong ngipon. Ha? Unsay namilit, Dok? Dahos sa kamunggay. Sige, sir, ha? Ako nang sugdan, ha? Imo kong gipusasan? Sorry, Dok. O, sagun eh. Entrapment ni Dok. Anong entrapment man? Entrap ka na mo. Kay piki ka na dentista. I-check na ko ang PRC. Ugwa dito yung pangalan sa mga lisensyadong dentista. Nagpasabot nga piki ka. Nasayop lang ang PRC, sir. Oo, sa'yo nahitabo din eh. Ma'am, pasaylo ako. Agent ko sa NBI. O pulis niya akong kauban. May mamig entrapment. Ano niya? Kaya nagpatuog dentista. Sir, Kung saan mo siya, ma'am? ako siyang anak, sir. Dentista ba siyang tinuod? Ay, siyang tapon eh. Ay, siyang tapon eh. Aron di ka ba apilis kaso? Dentista ba niya siya? Dili, sir. Tanawa na. Mauna ni ang giingon ako ni mo, Nancy. Gikapaan ka na sa imong pagpangilad. Wa ko mangilad. Ang imo nang inahan mi angkon nga nangilad ka. Dili mo korte. Ug nahibaw ko sa akong katungod. Oh, sige. May katungod kang panalipdan ng imong kaugalingon ngadto sa hukmanan. Kami sa NBI,
Himuan ni namo og report nga dunay piki nga dentista nga naaktuhan gyud sa akto nga nangilad. Nasakpan ka sa akto. In flagrante delicto. O kanto mga kasama ang sugilanon nga naguluhan. Pike nga dentista nagisabak sa tulumanon. En flagrante delicto. Ang atong direksyon, Shark Rider, musika, Randy Susun, Tunabog Kasikas, Ricky Garing, recording editor, Rani Budumo, dali ka nato sa RMN Production Center. Radio mo, nationwide. Sabi guys, ang mga tao guys, no, mangita jud paraan para lang jud na kwarta. Grabe ka, praktikalan na jud karon guys, no. Kanang kumbaga nangita sila gwe kung asa sila mga kwarta, pero which is tama din naman, kailangan din naman tayo maging praktikalan na kanang mangita tag paraan kung asa ta mga kwarta, di ba, kanang maging wais, pero matawag ba na siya modus siguro nga na nagyan. But bago tayo mag-proceed sa to ang drama, sa to ang reaction video guys, make sure po guys nga ang tanan ay nakasubscribe sa to ang channel para every time na natin upload sa atong YouTube, imatagaan mo notification nagikan sa Amua. Amua tungod kay na ako'y ka-collaboration na si Dudong Variety Show. Or you may search his channel guys na Dudong Variety Show. But as of now, in a collaboration me para mausatanan ang mga dramas. And as of now again, busy siya sa iyahang mini A3, so mananawa kay siya ka-upload no. So manang ako pod for 2 days wa ta ka-upload tungod kay nagbiyahe man guys again sa from Santa Ana to Davao. Then it's about around 12 hours ang biyahe kay tungod nagbahas kami and hunong-hunong pod ang sasakyan. Then abot ang magditoan nagpa-check up me, then matod palagi nang balik the John 4. So we stay here in the KTL. So, nagbiyahe na po me from Davao to here in KTL. So, around, sa orasan niya po. So, from Davao City, then, padulong dire sa KTL. Nilakaw dyan ng gito from PMC 12 kay nang naniod to pa me. Then, nibiyahe ang sakyanan. Alas 2, dapat ganyan alas 3, pero kay namin na disgrasya guys, so ilang mga pasahero gipa-transfer ngadto gito sa mga gisakyan sa moto na nagbiyahe mig alas 2. So pagkaabot og alas 5 nakuha na amo nang gisundot ng mga katong na disgrasya nga sakyanan, din lang pasahero gikuan gito sa moa. So grabe mi kapuno guys. Alas 5 dito. Sa kunim duman alas 5 dito nakatulog-tulog jud ko, nakaidlip-idlip kay kapoy kay ang biyahe guys. Di wa pa jud may tarang tulog ato na time kay aside sa biyahe di jud ka katarong tulog. Gito pa lang pugdaan sa mga guys, daghan kay hubog no na nakakuan jud. Kay buntaga sila inom guys. So moto kami na maski sila mama wa jud tarong tulog kay banha kay sa gawas no, nakapay motor nga pa racing kakuan man ang masakyanan guys na pambukid, banha kayo ayan tambut subot burag maka distract jud sa mga kasilinganan no. So moto nga kami isip ko sa kasilingan labi na at bangrag balay banha jud kayo labi na pagpatingog sila mga sakyanan, labi na pag alas 2 dako, alas 2 alas kadlawon bitaw. So, hilong jud kaayo din. Pagpatingog sa motor, ma-distract jud ka. Kay hubog man sila, di sila kakunana. So, kay matubuntaga sila. Kami po, wad jud may tarong tulog. Then, pag kayo biyahe na po, man nga, wad jud may tarong tulog. So, noon din nakabawi mo po din may tulog. So, mato akong update. For 2 days, na matay upload. Pero, katong 1920, nampo tayo atay gi-upload ato. Pero, gi-schedule na ito na ako siya. Kaya naman naman ito na ko siya kanang edit. So, kumbaga naka-schedule na to siya. Matong last nga may hasim pa ako. And karon guys, nag-upload ko og so to siya ng drama. Pamilyang kalandra ka sa to siya. Pero still now, uploading paghapon siya guys. Tungod kay hiniki ang signal there. So, don't worry guys. Kaya mangita may og signal. Ako na mismo ang mulakaw guys og mangita og signal. So, kung asa ang piso wifi, maduol na dyan ko dito. Aron lamang maka-upload og dramas na inyong ginamhinam. So, mo to guys ang ako ang live update. So, the other dramas, ako gyapon paningkamutan na maka-upload og pipila ka mga dramas. So, labi na nga tong drama nga may asim pa ako kalabang ko kay balo ko daghan jud ang naginamhinam anak nga drama. But don't worry guys, kay I will make sure na maka-upload gyapon ko maski pa og delay og adlaw tungod kay busy kanang kanang hina kay ang signal diri guys. Moto na
maski pag makunik ko wifi usahay, pero grabe no, ang gig na dapat i-upload ako 2 gig. Inya kay napamo ko sa 31 gig o 31 MB, 32, 33 magbaktas guys, wala nagdagan guys kung mag-upload. So hinay jud kay diri Anyway, ikaw ba na ka mapag-umangkon? So di sila mo appeal. Ikaw na sila mo appeal ro So naglipsik-lipsik tayo ko para di talos patanaw no. Anyway, kaligo na punta, pero nya na tanong. So again, sa mga gusto po magpa-shoutout, paki-comment na ako sa baba para mabasa na to na inika-intro sa itong mga upcoming dramas. Anyway, si Dudong Variety Show, one of our content creator on Reels. So you may search his page na Dudong Variety Original. Actually, before it's Dudong Variety Show, but nahack yung unang account guys. So naging mo siya og pangalawang account, which is ang Dudong Variety Original. So gipangalanan niya og original tungod kay siya ang original content creator sa maong page. So ang una niyang account till now wala pa gyapon i-upload no ang mga hacker, pero nakamove na si Kuya and wala siya na depress about sa iyang unang account. So depressed you guys si Kuya to kay daghan kay niabot ang problema ni Kuya, but tanan guys iya lang nalabang kaya aside atong nahack siya guys, katulaging sa Facebook page nagloko pa jud ang katuyang YouTube. So mato no restriction, pero don't worry kay na mapugo isip ko sa kamanghod mo tabang pud kaniya good tinabangay. So moto siya guys, sa mga gusto mamati pud siya mga content gito yung mga content guys good vibes, mga funny videos, mga lindot. Pero kabalo ko karon ko naka-upload ba siya kay busy po siya guys sa iyang negosyo. So po siya kalalay pa dito Mato siya nga busy siya. Labi na sa tong dramas na diri sa YouTube. O sero siya maka-upload yun. Pero sabtan na lang po na to kay busy magud siya guys. Okay, so mga digan na mamati sa to ang pa-reaction video. You may next the video guys tungod kay human ang atong drama nga in flagrante delicto. So as of now mag-reaction video sa ta. So, sa mga ganahan mamati sa itong pre-action video, you may stay put, and sa mga di ganahan po, you may leave na po kayo human natin drama. Okay, let's focus muna sa ito. Ang first drama nga, Mudus. So, katong baldi guys nga ilang gilamba, lamba niyag mayo guys. So, maski pag unsaon niyag lamba guys, kay dito siya maguba. Tungod kay, dili siya para sa kuan guys, dili siya totally nga plastic. Boro siya og gumabitaw guys na maski unsaon mo banda patira di jud siya maguba. So grabe guys ang mga tao na mangita jud parang jud na mapahalinan, pero praktikal naman karon guys. So ingana jud ingana jud ang mga negosyante. So moto na isip paning kamot na lang gid ang mga tao naragod na sa tao kung magpailad pud siya. Kung di siya magpailad walay mangingilad, di ba? Nay mangingilad kung nay magpailad. Gibalik to dun isa Charis, di ba tabi be? Inoit. Ito, anak naman gid na. O nya guys, sa ato pangunaon guys, ang kanang baldi guys, mabali medyo nakadugayan. So ang pinga na lang gilambos man pud niya. Katong nipalit kay iyalo gi-prove lagi na di maguba. Karon yang gilambos to adawa nang guba na noon. Pero man jud forever na gamit. Yes, maguba man jud na maski pagputhaw tayon man gihapon gay na. Ang kanang puthaw maski pag unsa na kaligon, pero pag maabot ang panahon guys, tayon ra gihapon na magabok gihapon na ug maguba gihapon na manaway mag forever diri sa kalibutan. Matut palagi na kaning baldi di magbuak ra man gihapon na kadagayan. And sa aside po sa ikaduha natong drama no katong sa dentista. So daghan ka na diri sa to guys no. Pero noon makasave man po noon ta, di ba? Labi na para nato nga walay saktong kuan kwarta, di ba? Murag ka nang out of nate kwarta pero dili sa kanang dili sakto para gito sa kuan dentista kay as far as I know no one kina ang paibong. So mangita lang jud para ng mga tao kung sa tong kuan barato. So daghan biya karon guys no sa Suroy o sa makasi, pero okay ra man pud gihapon na para sa kuha kay as long as kanang okay ra lang pag-ibot. Pero delikado jud gihapon. So naragya po na sa inyo ha guys kung magpaibot mo sa mga dili ka ng licensure or gito jud mo sa dentista. Pero para sa inyo guys or para po sa kuha mas maayo lang jud po na gito jud sa mismong dentista. Kato yung doktora, kato yung na ay papel no na lisensyado nga isa jud siya ka dentista. Kay aside sa hinlo, safety pod guys ang ilang mga paano ug kabalo pod siya kung sa sunod na may kwan kanang buhaton. Kay ila man ang giskwelahan.
So, magkuhan jud ta, mag-amping lang jud ta sunod kung kana ba siya ilisensyado or dili. Kay para ni nagpa-hinlo guys, nagpa-cleaning raw niya paghandog giibtan og gipon. So, kuyo kay siya guys ngo natin test na siya kaugalingon na kanan di siya maghulat o kana ganing kuan mando sa maong lagya sa gipon, di ba? Nag-iibot na noon niya guys, imbes magpa-cleaning ra. So, di po dahil siguro matikdad niya. Pag gising niya guys, so, nakulangan na siya, duha kang ipon. Pangag na daw siya. Cool ba kayo guys, no? So, cool ba kayo guys na dentista? Magbut-but, ibot niya, walay mando sa kuan sa customer. So, kuyaw kayo. So, unsa kayo sunod ng mga drama na to guys, no? Or sa itong mga sugilanon, or mga modus-modus. Muna to atatangan kayo sa laing sugilanon ning atong drama nga in flagrante delicto manang sa mga baguhan dara guys sa ato ang channel. Make sure po na naka-subscribe para matagaan mag notification nagikan sa mga. Sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment sa baba para mabasa na to na inipa-intro sa itong mga upcoming dramas. So as of now, there is ata guys. Goodbye po guys and God bless.